Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ofera na ko siya mas dako nga sweldo ug maayong benepisyo. Sa ingon niya ng pagi, maglisod siya sa pagbalipad sa kong tanyag. Oh. I never knew this could be possible. Magkagusto ko sama ni ini sa usa ka babae. Si Amy. I'm sorry, Amy. Pero magpabilin ka na lang sa akong kinabuhi karon. Aron kapahungawan lang sa akong gana. Samtang wa pa nakupakuha si Jenny. Apan sa higayon nga sugto ni ko na ya. Ora mismo, papaso na ti ka sa akong kinabuhi. Yes. Oh, thank God. Abi na ko, dili ko na sa butubag. I have been worried about you, babe. Kumusta naman yung lakaw? Are you tired? Laos na segundo, aron mamasahian ta ka. Okay. Okay. Mag-andam ko sa kong kagalingon sa imong pag-abot. Nakapalit ko og bag-ong nightie ka kaniya. I'm sure you will like it. Okay. Layo pa ba ka? Paabot lang. Kung sa kong oras sa maabot. Oh, okay. Magpaabot ko, babe. I love you, babe. Josh? Josh? Oh. Yan sa kong gipaungan. But never mind. Ang mahinong dalo nga mo anhis siya na ako karon. Dinihis siya mo pa ulit na ako. Okay, mga dam ko. Maghumol ako sa batab. Aron mas humot ang akong panit. Og ikaligo ko ang lotion aron mas hamis ko nga hikapon. Abay. Gusto niya ito eh. Weo ba na nahurot oh? Bugar mo ba eh? Hubog na ikaw. Ako sabi mo, sabar na ko si mo lahanan eh. Kumuhigdal sa kasagbutan na rin. Gusto na. Sista sabay, Sis. magkano ko? Sista, malibat ako ba? Hindi ko katarong kupot eh. Yan, hubog na ta. Hubog ka? Hubog ay. Duwa naman ganyan akong pananaw ni mo. Ang usa babae, ang usa laki. Kisabi tinood dito doa. Ngalang mahubog man ka nga, wag ka mo inom. Yan eh. Usa din eh. Usa din eh. Oo, usa din eh. Ganina pa man mong gikuptan. Niha. Wapa man ka na, wapa man na mahurot yun. Ako man nag-inom. Kita ro ay. Si Sasa. Wali ko, statwa. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pang pumili sa inyo. Sana Bayad. dalawa. Bayad lang kay. Wala ko yung asawa. Ikaw lang ang tirahon. Tuwad. Piduan niya, pre. Tuwad ba? Tuwan ko. Tanay. Ato di ka. Ronya, lagi. Tiwas sa tag-inom. Uli na tayo. Hain naman yung tawana. May tuyo lang ko siya kang Berto pero hangtod doon wa pa mauli. Abasan ko ba ka, no? Kung ikita na pasatan. Pero di sa ko makatugma ko na una nga wa pa siya mabalik. Ay, kiniking tawahan na.
Si Dave. Ang puso ko. Siya rin nagkanta-kanta. Dinasaan na. Iyang tingog ko nun. Pumili! Hinay lang ba? Hinay. Mahupugod ini niya. Uli. Uli na ko, bay. Nabitaw ta sa Uli. inyo. Uli. Niya ta sa inyo. Uli na Uli. ta. Ay, gari na siya, oh. Pahigdaan na siya dres iyang kama. Ah. Hinay lang, Noy, ha? Noy. Napahigda na to. Unang siya. No, mag-inom to sa amo ay. Ambot lang anak niya. Sige na, ako na'y bahala anak niya, Noy. Bida ginang noy ni mo de. Mulai kita ni mo hapit ni mo na de. Mulai na ko hapit ni mo na. Gamay na nagkuhang. Salamat, Noy. Bahala ka na ito na ko eh. Ikaw na bahala akong bigo ah. Sige. Eh. Ilak na niya ako palihog sa pultahan na gawas ni mo, Noy, ha? Ako kita ito na. Ano pa kayo kun mo? Sige. Balik, sige, kagbalik ka na, Noy. Sige, ay! Amping, Noy. Gaya, ito na ko, ay! Okay. Ngano ka naghupog-hupog ng tawana ay? Hubuan ko niyang t-shirt aron matapuhan ako ug mailisan. Ayaw pagliho kay ilisan ta ka. Jen, Hubuan ko ni imong t-shirt ha kay tapuhan ta ka. Pagpuyo diha. Patugang inom dili kay baw mo das ka og galingon. Nagising-isi diha. May gani kay natug na sila sa nanay. Paghilom kay tingali makamata sila. Pagtarong ba? Nahubot na ako imong t-shirt. Huwat sa diya kay magkuha kog labakara ha. Akong bason para itrapon nimo. Di asa ka ha. Dave, unsa pa? Mamira man ka. Dave, hubog ka. Dave, buhi ko pa. Dave. Oh. Nihagok na. Kalitsan na katuog samtang nihagok na ako. Kalamig kiti mga pakon o maayo eh. Huwag ka gani makamata. Ang pag-ulan akong gihapak. Kalakot ka, Dave. Imo kong palaumon. Nga ini ka human. Bahala ka diya. Katuog diya nga wa ka himasa. Bahala ka. Kalakot. Pilito niya kayang imong panit kung di ta katapuhan. Sus. Pildi na sad ko. Huwat diya ha, kay magkuha ko para ikatrapo ni mo. You're always the best sa kama, babe. Dili ko matagbaw ni mo. Gusto pa ko lying around. Babe. Babe? Mo kong gikatulgan? Shit, good. Human sa daw ka round, matulog ka na. Samtang ka ni Adto, ingon og sa dili ka matagbaw na ako. Bisan tibok gapi ubuntag ko ni mong angkunon. Dili dyo ka magtagbaw. And now, imo na kong katulkan, human sa daw ka round. Kikapoy lang gitingali ni siya siya lakaw karon. My poor baby. Kapoy kayo sa pagpaningkamot. Bisan pa man kung dato na kayo siya. Ugma, mangayo na sab ko niya og igong kantidad. Alang sa akong savings. Kinala makatigom ko dako. Mas may na makasiguro ko. Kung ingon ni ini nga wa sa imong bukabularyo nga pakaslan ko.
Mangmawa ka man ining kalibutan na. At least, secured na ko. But of course, dili ko masugot nga pulihan lang ko nimo sa dakong kasayon, Josh. Ikaw na lang ang kiilan akong kapamilya karon. Dili ko nimo mahimong basta na lang biyaan. Sama sa pagbiya nako nila ni... Sama sa pagbiya ko nila ni Dave. Kalapad sa kong Hain ko. Iyan ako sa kong kwarto. Kinsa may nagdaan ako din eh. Gihatod ko ni Baby Berto. Bangon ko. Nakaili siya sa pug t-shirt. Ingon man short. Siya na parang urasa. Yay. Mulaw sa ko sa kusina aron nga makainom og tubig. Uhaw na kaayo. Jen? Niya pa malagi ka? Wa ka duty? Naa, Late na kay ka? absent ko. Anong i-absent ba ka? Kaya nga nung dili man. Kung mulakaw ko, kasi makaatiman ni madinhi. Nga wa sad si nanay kay tuwa sa pikas baryo. Wa makabalibad kay daan na kunot to nga kompromiso. Siya nalasay ni hatod sa imong anak kay unsaon hubog ka man kaayo. Wa ka man gani kalibutan kagabi eh. Nagihatod ka din ni Berto. Nagsusapinday na ng agi nimo. Wa man gani ka mahinumdum sa imong gipangbuhat. Ha? Ang samay akong gibuhat. Wa na gani ka makahinumdum. Kay! Unsa gani? Ambot nimo. Nakasapa ko ni mo gabi eh. Unsa akong gihimo? Makalakot gid ka no? Unsa akong gibuhat? May dautan pa kong gibuhat nimo? Pasaylo alang ko kung magkana. Dilito na ko tuyo nga buhaton. Wa ko sa kong kaugalingon samtang nagbuhat ko adto. Mao na diha. Wa kasi mong kaugalingon, pero kung makahaw ka nako, wagas. Ha? Gihagkan ta ka? Oo. Nakasa nasab ko ni Amy. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!